Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. mga igsoon. Aramandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong hinusulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kudakong uyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel mas santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iyampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-an ug kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya, mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlogikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosigit ni motuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang o matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayod niya ang hostisya. Dili gayod siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hostisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya maoy nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag gininhawa sa katawhan o kinabuhi sa tanang binuhat. O karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong.
Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran aron pagpabuka sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitnit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug kaluwasan. Kinsa may akong kasaligan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Sa pagduol ka nako sa mga dautan aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang o mga kaaway, sila mismo nangasukamod o nangapukan. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan, magpundok bato ka nako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, bato ka nako. Bisan pa ni Ana, musalig gayud ako. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, mag-igulong ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugbuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay sila panihapon alang kaniya o si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Hesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug niya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaalimyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang mabudhion kaniya, mingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og tulo ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Isulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundili tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta
ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-e nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban apan ako dili kanunay ang uban kaninyo. Sa laing bahin usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania, busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang Ebanghelyo karon sumpay sa panghitabo. Kung nahinumdum mo adto mga mayaging adlaw, nadungog na to ang mayaging Domingo, nadungog na tong Ebanghelyo diin gibuhi pagbalik ni Jesus ang upat na kaadlaw nga patay nga si Lazaro. O gani si Jesus tungod siyang dakong gugma kang Lazaro o sa managsuon niyang babae na si Marta o si Maria, si Jesus mihilak. Dako ang iyang gugma ngadto sa tulo ka managsuon. Munang mihilak siya. Pero nakita na to ang mutuality of love. Na si Maria, si Marta o si Lazaro nahigugma pod sa Ginoo. Nagtakdo ang gugma ni Jesus ug ang gugma sa tulo ka managsuon. In what way nga gipadayag sa managsuon ang ilang pagigugma kang Jesus? Si Maria atong nadungog karon manindot kayong panghitabo. Tungod kay si Maria ni kuha siya og pinaka mahal para kaniya, pinakabililhon kaayo nga butang. Pahumot. Dili lang ordinaryo nga tubig ang iyang gibubo sa tiil ni Jesus. O sa maguna ka kultura sa Hudiyo nga nigsulod sa balay, hugasan ng tiil. Labi na kung ang musulod, dako or teacher o pango. Pan si Maria, dili lang tubig iyang gihugas. Ang mahalon kay nga pahumot. O dili lang trapo ang iyang gitrapo. Ang iyang buhok nga taas mo iyang gitrapo sa tiil ni Jesus. Para kanako mao ni ang mutuality of love ni Maria ngadto kang Jesus. Ipadayag niya iyang pagigugma ni Jesus. Pinaagi o ang iyang pagigugma migawas pinaagi sa provide niya kang Jesus sa mahalon nga pahumot. Mao sa tingali niya atong pangutana karon nga atong gipamalandungan. In what way, sa unsang paagi ka nato suklian ang gugma ni Jesus? Muna itong pangutana karong adlaw, no? Sa unsang paagi ka nato masuklian ang gugma ni Jesus? Pwede sad dadon na to sa pamilya na to nga sitwasyon. Sa unsang paagi ka na to suklian ang gugma sa mga tao nga nahigugma kanimo.
sa unsang paagi nimo sila suklian. Nainomdom ko sa ka storya, doon na sa kaanak. Giingnan siya siyang amahan, dili na ka pa eskwelahon dong kaya ako makaya ni mo pa eskwela, high school ra gyud. Pobre ka ita. Mingon ang anak, tay, eskwela gyud ko. No? Mahalag di ka kagasto, ayaw kabalaka. Malingkamot kog eskwela ako Eskwela ang anak, take sa scholar kay Brightman, nakapasar siya, naningkamot siya nga makabayad sa iyang boarding house, maligya siya, sagon sa iyang ipamaligya, o pagkapasar niya, na sumakamlaw di pagit siya. Tungod kay Brightman siya, daghang nag-ilog niya kumpanya, ipili niya nga maka-abroad siya, kay aron makakwarta kanon sa dako. Ka-abroad siya. Pag uli niya, hiingnan niya iyang papa, pa, doon na ako'y daghang kwarta. Una na kong project sa itong panimalay, usbo na to niya itong payag nga balay nga kawayan. Magtukod kog balay pa, okay ra ka? So, presa siya kay giingnan sa siyang anak, amahan. Dong, ayaw na lang pag kugtukurig balay. Kay tigulang naman ko. Pagtukod lag imuha na balay. Ayaw na lang kugtukurig kay tigulang na ko, mamatay ra gihapon ko. No? Unsay gibuhat sa anak, di man ka kamusugot nga tukuran ti kag balay pa. Sige, magtukod kog balay, ako ang balay siyang papa, gisulod niya siyang balay. No? Tukod sa balay, nga dako kayo, balay siyang papa na dito sulod. No? Sa way of thanking, pagpasalamat niya sa iyang ginikanan, na iyang gihigugma, nga nahigugma sab kaniya. Sa daghang mga tao kanato nga nahigugma, usahay atong malimtan og pagpasalamat, pagpadayag sa atong pasalamat nato kanila. But most importantly, nining panahon sa Kwaresma, I think it's time for us also to ask, no? Ang dakong gugma sa Dios, nagdala kaniya sa kamatayon sa krus. Unsa kang pamaagi na atong kabawsan ning maong dakong gugma. Manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa Ginoo dala nga atong panginahanglan. Diha sa itong pagingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan diin ania kita magpuyo. Aron mahatagan kita sa Dios sa kaayo o kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton og nagantos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog og kusog sa pagpakig-ambit sa mga pag-antos ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagtuo o sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Pamahan,
Pagpaduol sa imong katawhan ug dungga ang among mga pag-ampo. Doon na kami daghang mga kinahanglan nga dili namo ikasulti a panasayod ikaw niini. Ug nangayo kami nga imo kaming tabangan pinagi sa pagpasakit ug kamatayon sa imong anak na si Jesucristo na mo'y Ginoo hangtod sa kangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako gayon nga sakripisyo, dawatan unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dumadong ka sa Ginoo sa kapisyo kanisa na kamo. Anong sa pagdaan pagmaya siya nanon. Anong sa tibok niya santos sa simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlue pinagi sa gahom nining mga sakripisyo. Makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasag kayo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak. Nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa gahom, batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, Usana, sa kahitasan. Dayon ang nagaanin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos kid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padalangin mong Espiritu rong pagsantos sini magasa. Pero mahimo kinilang kanamo lawas sa dugo ni Jesucristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Salamat kanimo, ipikas, umihatag din ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sa panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napano, si Kristo mubalik na,
Karon paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan iningpan sa kinabuhi ug kali sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang walagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa imong gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming nga ngayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog o kimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mga igsoon, magiusa kita karon sa itong pag-ampo, gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa itong Ginoong Jesus. Ngalahan sa mga langit, pagdaywan ang imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, matuman imong pagpagod, dinhi sa ita may mo sa langit. Ang kalanang sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay buak kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga kasalanan namin. Dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaloy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malawmon, sa pagpalit ni Jesu Kristo among manunubos. Kay mo ang gingharian, ang kahong kang himaya, hangtod sa Ginoong Jesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap kanimo. At ipakita atong panaginigsunay, panagdait, manakanintanan. Cordero sa Diyos, nagawatan sa
sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami, hatagin kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako akay nga makalawat kanimo, apan ipamuno mo lamang ang mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Dios nun. Aron magmalipayon kami pagsaulog sa mong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga kini among gipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Pangluhod ang tanan alang sa orasyo imperata, alang sa kalinaw o pakigiusa uban sa mga kabus. Langito na maumahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Biduol kami kanimo ning panahuna sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nag-atubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig na kong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan. Uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamagihatagon ang mga anaa sa maing kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin. Uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw, imbis gubat, pakigdialogo, imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan, imbis kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Nga gamito na mo ang mga gasa o kabtangan nga maalamon, nga likayan na mo ang pag-usik o pag-usik o nga ang mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma o kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma o kaluoy aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Kinaot nga ang Senyor Santo Niño, magiya ug magpanalipod kanamo, o ginaot nga si Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabili ng paglaom sa katawhan. Ipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Malindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos Kamisa atong dadon ang kalinaw kang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.